everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Unsa man ay? May ihatag dayon niya kong regalo ni Fernando sa iyang birthday. Sigurado ka la? Masurpresa yun siya sa akong regalo. Uy, Oh, kuya wag ko nang katawahan ni mo la. Murag doon naman kay dili maayong plano. Naya, tigali unyag magkamugna naggubot, ha? Ayaw mo kabalaka. Malipay si Fernando sa ako niyang regalo niya. Kay gamit kayo niya. Usam na imong irigalo. Basta. Lula, uy. Ako gikikulbaan ni mo. Tay, Saman, mangutana ra ko ha. usa ba na? Dapito nimo ang atong silingan? Kanang sikit na to. Adili, oy. Ano nakapunta na ka ba? Gusto ka? Aw, dili man tay. Ang ako ba tingali unyag ma-issue ni sa taga foundation. Tingalig mamiligro ang atong pagpuyo din he. Nalimot ka? Ng ilang gipabilin nga gidili na to. Maura man ang pag-away. Maon lang na bawal. Oh. sakto di ay. Pero kung gusto kag yung mudapit nila, okay na. Aro sa makakita sila usa ka social akong birthday. Ayaw na lang gud panghambog tay. Paghambog nila, tinuod ba na? Napa ko nabilin diha nga mga invitation card at tagay sila. Ay, di lang ko tay uy. Oh, basta kayo wala ko'y problema ha, kung mo silang napiton. Okay na ko. Ugma ng birthday ni Noy Nanding Pops. O, lagi invite no? Nagdahom ka giday. Oh, wa man sad. Pero, Ay din lang yun tamulaom. Okay, rasat. pero si Lola Pops, dayon nun to ni iyang giingon nga may regalo siya ni Noy Nanding? Ambot lang. Sa kumahibaw sa plano anang nanay. Ewan naman lang sa kumangutana. Okay, Agma ha. Idiretso na lang sa venue. Oh, kadungog ka. Oo, Pops. May kasulti si Lola sa phone. Sa kahiyang irigalo. Dili gyud ko ganahan. Pero dili man sa kumahimutang uy. Murag lain man gud kaayo hunahon nga sikit rata. Unya wa na to sila dapita. Kalain gud uy. Respetarin lang gud sa pag-invite ma. Okay naman kas lulo. Ikaw na lang invite. Tagae og invitation card. Hindi lang kumadto ma. Uy, unya, ako gimuad to. Uy, di lang ko uy. Invitation card? Kasi naghatag na. Wa sa ko'y idea, Pops. Basta kay nakita naman ako sa my gate. Gipalusot na tingali na. Gi-invite gidayta nila. Muadto ta? Gusto ta ko pero si nanay mo'y akong kuyawan. Ay, mausad lagi, Pops. Uy, ay, si Lula man good. Tingali kon sa buhaton ba? Di na lang tamaad to. Pero mupalit lang tag regalo. Ug ato lang ihatag ni Noy Nanding ugma sa buntag o udto baka. Kanang di pa sila mo adto sa clubhouse ba? Pwede rin sad, Pops. Aw, mula ko niya. Ako na rin mo palit og regalo. Okay na tingali ni, uy. Igo na tingali ni Noy Nanding ang polo. Ay, mangita ko glain, be. Ay, balik ang papa na lang ni ang polo. Nya, mangita na lang ko glain nga item nga akong irigalo. Miss, why medium ini? Medium lang ako. Si Cookie.
Muduol ko niya. Ay, muduol ang tingali ko, be. Ako na lang yun anaran akong kaugalingon nga makik-friend niya. Huwag yun siya makabantay na ako. Hoy! Namalit sa lagi ka. Oh. Para regalo na imo si imong lolo? Ha? Oo. Namalit sa gani ko para regalo niya. Ay, by the way, thanks di ay sa pag-invite ha. Wala problema. Sige. Excuse na nimo kay mangita pa ko regalo ni Lolo. Nga naman to siya? O galag yung tinagdan. Naunsa man to siya? Sorry, Sandra. Pero sakit pa akong dugan. Di pa na ako kaya nga. Mura nang guguwa after ko nahibaw nga imo kong giilisan. Di pa na ako kaya. Okay ra ka, Paps, kung ikaw na lang mo hatod ini karon. Ugma na bito ang birthday. Ihatag na rin na to daan karon, pero ikaw na lang hatag. Ay, sige. Pero, para good. Nga naman ka. Murag galuya lagi ka. Gikapoy lang ko, Paps. Gikapoy ko tuyok-tuyok pangitaon sa ininot irigalo. Sige. Pawain lang dito. Ako ray hato din eh. Oh, Hi. unsa man eh? Para ni tatay nimo. Di man may makatambong ugma siyang parte. Akon lang ning gihatodaan. Kining usagi ka nako. O kining usagi ka ni Sandra. O kanang ikatulo, gikan ni ng kuring? Dili ni para kang nuynanding. Para ni imo gikan nako. Uy, dili ko mo dawat, ana. Dili man ako birthday. Sige. Salamat ninyo ni Sandra. Isira ko na ning gate. Ayaw una. Dawata una ni. Please. Pasensya na. Dili ko mo dawat, ana. Palihog lang ayaw ipugos. Lina, Ayaw lagig ipugos. wa man ako gipugos. Gihiner man ako. Ngano di ay, Lin? Bastos! Ha? Unsay bastos? Ug ganong bastos man? Usa di ako gibuhat. Na, pahawa na. Kay isira ko na ning gate. Sige, pero wa gyud ko kasabot ganong nasuko ka. Unsa may bastos ka kung gibuhat? Ug gisulti? Doon na bagod? Wow! Wagi ka ni Kuring. Anong sila ramang duha ang mirigalo nako? Ambot lang, tay. Ganaan sa Juday Kalo? Nga may regalo sinang kuring ni Mulo? Aw, para kumplito nagununta sila. Lo, nakabantay ko ba? Usa man. Di na kaayo mo war freak. Kamong duha nilang kuring ba? Murag, ni Melaw na mo. Ha? Good sign na ba yan na? Aw, basta di na kunahan, okay na na. Musaka pa ko, ha? Doon na lang ko atimanon. Sige ma. Nausa man itong imong inahan. Ha? Kaya nga naman dilo. Mura man itong naguba ang adlaw ko. Among ko makabantay lo. Yun na pa. Kisa gani naghatod ining mga regalo. Waas ko kahibaw lo. Dili ka si Jong. Umaw to hinungdan nga nagdrama na sa itong imong inahan. Wa kipuot tawhana, we. Tiguwang naman unta. Di pa lang lagi anugo ning baya, kamay nakikipahawa din, he. Mayo man ibalik dito sa daan na mong bay. Unsa day ako gibuhat? O gisulti? Tagway bes kanahan. Da, katilaw lagi sa kong tamparos. Sakita lagi na. Pero,
Okay ra. At least, ni dapat sa kong aping ang iyang kamot. Popsi, gud, uy. Ing ana siya ka-importante na ako nak. Nga bisan iyang sagpa, ako nang ikalipay. Kalood ni mo, Jang, ay. Oh, Kalood ni mo, Ilaria. Lola. oy, Hoy, ikaw ba? Hunungan na lang ng imong pagsigig o kayo ng lina. Dili masab na interesado ni mo. Naniid siya baya ko. Pero, wag yun ko'y nakita niya nga sinyales nga may interest pa siya ni mo. Lola, ayos na si Popsi, good. Ay, dili. Kinalan din niya siyang badlongan. Kaya nagpatuyang niya siyang gibate. Lupit pa'y ten-edger and karahong dako. wa magugka kasabot lang ko, nay. Ay! Ay, ako sa kasakahian na imong tingog Ilario, ha? Igo ka niya akong kama. Yung matagwa ko kasabot ni mo. Nakasabot ko. Mito ka lang imong kundat. Lola, Kamong mga lalaki. Besag tigawang na mo. Padayon naghihapon mo anang kundat. Way laing sod sa inyong mga otak. Gawas na gadaan na. Ambot ni mo, nay. Lola, please. Ilario, balik na rin. Ayag talikod at tubanga dyan ko diri, ha? Ha? Lakaw-lakaw ka? Naawaw ka stinan? La, sa ba? La, please. Swerte gyud kaayo ng imong amahan nimo, Sandra. Pagkabuutan gyud nimong bataa ka. Liwat ka gyud naka. Wow! Bunggaha gud ni mong party lo. Ha! Ako pa! Pila man say gasto nimo initay. Dinato maning partiha tay. Ay, napungutan nagpila. Basta kay dako ko gasto. Sige na. Pahiluna na mo. Kay karong taon-taon, mutukan ang banda. Oh, with banda pa. Kuya Away. Bangay ka ko. Salute na ko ni mo lo. Salute. Pagi ako na niya. Pagi ako. Uy, Oh, madam. Mali pa yung adlaw natawhan, nandeng. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!